Ang hugod kay pagtuo sa Ginoo sa pagpangamausab ni Santo Padre Pio ang himong sandigan sa usa ka pamilya nga nakasinati og mga bug-ak nga pagsuway sama sa pag-ungaw sa kamatayon sa anak nga premature nga gihimugso og sa asawa nga gitagalan og 6 ka buwan tungod sa stage 4 breast cancer. Dungan sad ang pagkahagba silang negosyo kung giunsa nila sa pagbangon. Sa era nato pinaagi nining report. Kung pagsuway sa kinabuhi, dili magpawahi ang pamilya ni Max Polatse. Una, ang pinangayo nilang anak gihimugso nga premature ug nag-ungaw sa kamatayon apan gipangayo nila sa Ginoo pinaagi sa intercession ni Santo Padre Pio nga luwason ang bata. Gidungog ang ilang pag-ampo ug ang bata midako na nga ginganlan nila og Pio nga usa-usab ka relihiyoso. Ang pag-ampo sa akong asawa nga Morgan, Padre Pio, mamimikailan ni mo, manghinaot ni nga, mabuhit lang mo tani among anak, no? Una na, gigrant yun ni Padre Pio. Labing dako nga pagsuway, ang stage 4 breast cancer sa iyang asawa, kinsa gitagalan sa doktor og 6 na lang kabuan nga mabuhi. Apa niabot og 8 na katuig and counting. Buhi ang iyang asawa sa grasya sa Ginoo. Sa pag-ampo na to ni Padre Pio hangtod karon, no? Ang apagyapon akong asawa buhi pa, in spite na wag yun na siya magpakimo. Isip baos gihalad ini ang ilang kinabuhi pinaagi sa hugot nga debosyon kang Santo Padre Pio nga gipahimuan og santuaryo sa barangay Pulang Bato uban usab ang pagtinabangay sa komunidad sa mga debuto. Ana mahimutang dinhi ang first class relics ni Santo Padre Pio sama sa mga lugas sa iyang buhok nga maoy gidag sa usab sa mga debuto. Have plenty of that, and then we have katong iyang magkawa ng ibutang diha, no? We have in our position ng iyang gloves stained with the blood, and then katong na purificator stained with the blood also. Just be obedient and humility so that we can be reunited with Padre Pio's prayer. Samtang ikinaktang ilusad ang huni alang kang Santo Padre Pio songwriting competition nga magtagik sa hiyas ug pagtuo sa milagrosong santos alang sa kasaulugan unya sa birthday sa maabot Mayo 25. Bukas kini sa tanan nga mga amateur o professional composer. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.